Ang Lake Mainit kung Danaw sa Mainit may ikaupat nga pinakadako nga linaw sa Pilipinas. Kini ang anaa mahimutang sa duha ka lalawigan sa Caraga Region. Ang katunga niini anaa sa habagatang bahin sa Agusan del Norte ug ang amihanang bahin niini anaa sa Surigao del Norte. Ang ibabaw sa maong Danaw mukabat sa 17,000 hektaryas nga adunay kabaybayunan niini nga moabot hangtod sa 62,000 ug usa ka gatos ka hektarya. Diin ang pinakalawom nga bahin niini moabot sa 223 ka metros ug ang kasarangan nga gilatbo niini moabot sa 128 metros. Ang Lake Mainit ang nakaangkon sa iyang kaugalingon nga natural nga kaanyag nga nagatugyan og tangpanan sa ubay-ubay nga mga buhi sa Danaw sama sa halaman ug nagkalain-laing matang sa kalanggaman ug uban pang kahayupan. Sa pagkakaron, nagasugod na ang katawhan sa pagkaplag nga ang maong Danaw sa Mainit nahimong tangpanan sa mga mahigugmaon sa natural nga kinaiyahan ug sa maanindot nga talan-awon. Tinubdan sa tinaw nga tubig sa Danaw sa Mainit mao ang ubay-ubay nga sapa, bugnaw ug init nga tubod sa palibot niini. Hipalgan nga sa mga natural nga langob sa Danaw nga buhat sa limestone ug ang mga gagmayng isla niini adunay hipalgan nga mga bukog sa mga kaniay nga nanimuyo sa maong Danaw. Nagasugyot na ang maong dapit mo'y kaniay lubnganan niadtong milabay nga sibilisasyon. Sa pagkakaron, ang panginabuhian sa katawhan sa maong Danaw nagadepende sa pangisda o panguma. Dugang niini ang makanunayong pagbisita sa buot magakaplag sa kaanindot sa Danaw, ilabi nagkadtong mahigugmaon sa kinaiyahan ug mopahimulos sa serbisyo sa mga adunay baruto o kaha pump boats. Kasagaran sa ubos nga bahin sa Danaw ang karon gihimo na og umahan. Din dugang niini ang ilang gipahigayon ng mga ginagmayng pangisda, pagpanguha og mga umang ug nagkalain-laing matang sa kinason sama sa igi ug suso. O ang ilang mga makuha, ilang ibaligya sa mga negosyante sa lukon. Pagpanguha, kuhol, paghimo og banig, basket nga buhat sa bagon nga nito, ug sagbot nga tambok nga himuon og silhig. Dili lamang kana, palibot usab sa maong Danaw ang gihimo na usab nga mga umahan nga tinanman og lubi, saging, prutas ug uban pang matang sa gulayon. Ang dako nga bahin sa maong Danaw ang matawag nga bugtong puloy-anan sa tribong Mamanwa. Ang mga Mamanwa ang maila tungod sa ilang itumon nga pamanit diin ang ilang katigulangan adunay panagway nga Melanesian ang tinubdan. Gituuhan nga sila ang pinakakaraan nga tribo nga nanimuyo sa maong dapit. Ang tribong Mamanwa ang padayong nagtuman sa ilang kaugalingon nga kultura. Ang relasyon sa matag pamilya sa tribo ang nagpabilin nga ligon. Hinuon tungod sa kasamtangang modernisasyon, pipila sa ilang nabatasan nga mga rituals kon buluhaton ang talagsaon na lamang nilang gituman. Apan sa higayon nga maayo ang ilang ani o abot, ayha pa sila mopahigayon og pasalamat kung Thanksgiving. Ang tribo ang anaa lamang nagdepender sa ilang panginabuhi sa rekursos naturales sa Danaw. Gani, dili lamang usab pangisda o
pang-uma ang ilang panginabuhian kun dili apil na usab niini ang pangayam ug mga ihalas nga mga hayop ug ang pagpahimulos sa uban pang mga produkto sa kalasangan. Luyo sa walay sama nga kaanindot sa kinaayahan sa danaw sa mainit, kini gihulga karon sa hinay-hinay nga pagkawala sa iyang saad. Gani, kini ang naghinay-hinay ng nawagtang. Hinungdan niini mao ang pagdaghan sa populasyon palibot sa maong danaw nga nakaapekto sa iyang gitawag nga biodiversity. Base sa pakisusi, nasayran nga dako nga bahin sa kabukiran sa Lake Mainit ang gikonberter isip umahan pinaagi sa kaingin, walay kukaluoy nga pagpamutol sa mga kakahuyan nga miresulta sa pagkaagna sa yuta paingon sa danaw. Ang maong kahimtang ang nakaapektar sa mga kahayupan nga anaa na nimuyo sa kalasangan tungod sa pagkawagtang sa ilang puloy-anan. Gani, hasta ang gidaghanon sa kalanggaman, mikunod na usab. Laing hinungdan sa pagkawagtang sa maayong kahimtang sa danaw sa mainit, mao ang walay pugong nga paggamit sa fertilizers o pesticides. Mga patigayon sama sa pagkwari sa mga buhangin aron himuong hollow blocks o ang mga usik nga material sa semento nga maoy nakahugaw sa tubig nga miresulta sa pagkadaot sa pananom sa labing madaling panahon ang dili na usab unta tugutan. Mga kagamitan sa pangisda nga miresulta sa paghinubra sa mga kuha. Diin naapil niini ang gagmay nga mga isda nga gihikawan nga mudako ug musanay. Sa pagkakaron, gibati na sa mga mangingisda ang nahimong epekto niini nga mga hulga sa gitawag nga biodiversity sa maong danaw. Tungod niini, nagkagamay na ang ilang mga kuha sa matag adlaw, dili sama kaabunda kaniadto. Hinoon, adunay pipila ka mga dapit palibot sa maong danaw ang mamahimong puloy-anan sa mga isda. Apan gikinahanglan kining tagaan o pagtagad aron musanay na usab ang gidaghanon sa mga isda. Gani, hangtod ang mga puloy-anan sa mga wild ducks ang sa labing madaling panahon, protehian aron mapugnan ang nagkagamay nga populasyon niini nga matang sa langgam. Sa kabukiran usab palibot sa danaw sa mainit, makita sa pagkakaron ang pipila na lamang ka mga buhing baboy ihalas, gikinahanglan usab kini sila nga protehian. Sa pagtuon nga gihimo,
Kasagaran nga mga langgam nga makita palibot sa Danau sa mainit ang nahilakip sa listahan sa gitawag nga mga endangered species. Aron mapreserbar ug mapalambo ang nahibilin nga walay sama nga kaanindot nga kinaiyahan sa Danau sa mainit, gikinahanglan ang paghiusa sa tanan. Ang katawhan nga nanimuyo palibot sa maong Danau, ang nagkalain-laing sektor sa paghimo og mga positibong lakang aron dili mawala kanato ang atong gimahal, ang Danau sa mainit.